kag larga sa abroad, ma? Oh, Queenie. Kay duha na niya mong mag-college si kuya nimo. Maglisod kita ko nang kita lang ni Papa ninyong atong salikan. Pero ma, mingaon man unya minimo. Nak, ang tusol lang una natong kamingaw, tungtog alang sa maayo ninyong ugma ni kuya nimo. O kun, wa na unya ko din hinak. Bantayo niya nas Papa nimo ha. Basig manguyab unya naglain. Ha? Tiyahayang Queenie, abroad man ang mama. Mauding dagko na kay na siya bound. Di man good. Gitigo man ako ang ubang gihatag ni Papa nako para akong bound. Mong kita ka nako, may kwarta pa ko. Pero arang-arang na lagi mo ron nga abroad ng imong mama. Ambot lang. Pero mas nindot gyud nga niara si mama sa ato sa bisan og dili ka imidaghan og kwarta. Queenie, Ata na oy, next subject na nato. Oh, kumusta man lang yung pag-eskwela, anak? Okay naman pa. Nanawag ni mo sa mama ni mo? Wa man pa. Gingano di ay. Kung manawag gani, tukani sa tinuod, nga wa kay ko'y laglaag, ha? Nga gikan sa trabaho, temprano ko nga mauli din sa ato. Tinood bitaw na pa. Usahay, ikaw pa'y mauna na ko pauli. Niguli na ako gikas sa eskwelahan sa maron, ni nakasbay. Ambot na ng mama ni mo butang-butangan matagsa. Nga may lain kuno kong babae. Ha? Uyab pa? Kay naaday pa. Ay uyab ba, oy? Kauyab ka ko ani nga sayo man kong mauli sa bahay aron maghikay sa itong panihapon? Bitaw. Ambot na ng mama ni mo Sigihan ako kaaway sa iyo mga pagpanawag na ako. Maayo naman sa usa hangtod sa 3 ka buwan. Apan karon sigihan ko pasingit nga may uyab kuno ko. Yabag. Pa. Ang akong manawagan ni mama nimo no. Sulti sa tinuod si mo nakita nga gibuhat na ko ha. Aron nga maulian ang utok adto. Opa. Lagi ma, sayo ang gano'ng pauli si Papa diri sa bay, kasi may magluto sa among panihapon. Ay, butlang ko ini. Basta kay feeling yun na ako, may kabit ng inyong amahan. Man good ma, bisag pangutanon pa nimo si kuya. Ayang ang magpasakop na ninyo, di, yun. Ma, ay pasangin ni si Papa anak maoy, kay dili baya na tinuod. Basta kay panidilag yun ang amahan ni mo, ha? Pahibaw adayon ko, kung may mamatikdan mo nga may layng uyab ng amahan ni mo. O, ma. Maunanitanan ang bayro nun ako sa eskwelahan pa. Queenie anak. Kining unya lasan na nato bayaran ha. Kaya pa man magpadas mama nimo. Ha? Kaya nga naman kuno pa? Kung mahibaw sa rason anak. Wa din mo pangutan na pa. Unsa pa man ako sa pagpangutana niya. Nga iya man kong giblak. Ha? Giblak ka ni mama pa? Kanunay nga awayon sa akong mama ang akong papa. Kay kuno, doon na kuno ni kabit. Sukad sila nagsigig away-away, wanay tarong nga pinadadaan si mama na mo kwarta. Hangtod, nga diyang nag-senior high school na ko, wa na ko nagpuyo uban ni papa kay nag-boarding house na ko, aron maduol ko sa among eskwelahan. O pag-abot ko sa katuig ni mama sa gawas, may giangkon si mama na ko. Natinga ko, kay may pictures sa kalalaki ang iyang gisend na ko. Unya, kinsa man yung picture sa lalaki nga imong gisend na ko, ma? May isulti ko ni mong kapatuuran, nak. O ginaot nga madawat ni mo.
Kay nga naman di ay ma. Siya ang akong karelasyon karon nak. Ha? Unsa? Naglakot Unsay? kong papa ninyo nga unang nangabit. Maong nanguyab na lang sabkog ako. Unsa ma? O gikan karon, siya na ang magpadadanan sa imong allowance ha. Ayaw cute pagsapang papa nimo. Unsa? Pa, Oh. Ipauli ka malagi din sa ato. Way klase? naaman pa. Apan, di na ko kaagwanta og tago ni mo ini pa. Ang unsa man? May uyab na ka? Wa, uy. Si mama ang dunay uyab. Unsa? Paminaw pa ha. Ingon ini asulti ni mama nako. Nga nung nabuhat man ang mama ni mo na ko. Pa, Kisultihan ka pagid niya. kay mao naman yung tawanan ang magpadadaanan nako og allowance pa. Di kay ubos na ako pa ha. Kaya ko na ubos baya kay ko. Kay dili na sama sa una ang hinatagan ni mama nako. Karon nga magagi na ng lakihang akong allowance. Unsa? Di ba hapit naman mahuman ang kontrata ni mama sa abroad pa no? O anak, o mupauli na niya ang imong inahan. Kasakit pa sayang sinugatan ako. Pa, Pangutanaw niya sa mama ni mo kung kano sa siya mapahuli aron. Masugat na to siya o ato makaistorya. oh. Oh, pa. Di una ko mapauli di Aspina suman sa kong kontrata diri Queen ni ha. Kay mangita pa kong laing trabaho diri. Ha? Dili day ka mo uli, ma? Diri lang sa ako O di lang sa ako magpadanin yung kwarta ha. Kay wa pa man ko'y trabaho diri. Ha? Usa kayo amulis mama ni mo, uy, nga niya naman siya sa Pilipinas. Ha? Nga na ba magkaanak, Dailin? Wala no, friend, biya sila sa akong mama sa new FB account sa imong mama. Oh. Daghan man gani og selfie ang imong mama, uban sila yung lucky, day. Unsa? Unsa iyang bagong FB account, Dailin? Unsa? Nakita na ko mga pictures ni mama uban sa iyang bagong karelasyon sa Facebook. Daghan kaay sila og selfie sa lalaki. Ako ning gipang screenshots kay basig magamit ni papa batok ni mama kay naluoy gid kay ko sa akong papa. Nga mo'y gipasangin lang ni mama nga may laing uyab. Apan siya ra di ay. Niuli na di siya din sa Pilipinas. Apan tuwa kini niuli sa laing lugar sa akong lola uban sa iyang laki. Ug wa na gid mohatag panako og allowance. Apan nagpalit di ay ko og yuta sa ilang lugar ni lola nako. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Unsa may angay akong buhatan sa akong inahan nga namakak nako nga wa pa siya mopauli dinhi sa Pilipinas. Apan nauli na di ay ug tuwa uli sa iyang laki. Ug wa naman mo suporta nako. Ikaduha pangutana. Pwede ba din ako makasuhan ng akong inahan sa paghunong niya o suporta nako nga mag 18 years old pa man ko? Kay gusto kong makabawas ni mama, kay lagot kay ko. Ikatulong pangutana. Wa pa mahibaw ang akong papa nga niya na dahil sa Pilipinas ang akong mama nga nauli na. Unsa may angay buhaton sa akong amahan, ni kahibaw niya, kay kasado man silang mama. Ikaupat o katapusang pangutana. Daghan sila og selfie si mama nga sweet kaayo uban sa iyang laing laki
sa lain niyang FB account. Unsa may angay namong i-action ini? Kung pasakahan siya og kaso ni Papa, ligo na bang ebidensya kining mga gipang screenshots sa mga selfie nila? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Queenie. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal, punto medical, personal, behavioral, mga problema na to sa mga ginadaling droga, kinsa na yung mga niagig mga depresyon din ha, mga naguol na balaka, sa mga panghitabo silang kinabuhi, silang kaminyon sa ilahang relasyon, kinsa yung mga nabasted din ha, mga napasakitan, agoy, ipadana inyong suwat diri sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal ang ato ang pagahisgutan o pagasturyahan karong adlaw. Ato ang letter sender nagpadani sa iyang suwat sa kiniyang akong suliran official writers page o gikan sa Balay City ug tawgo nato siya sa pangalan nga si Queenie. Si Queenie ning suwat ni kay agoy ang inahan may kabit patay. Unang pangutana unsa may angay niyang buhaton sa iyahang inahan nga namakak niya nga wa pa siya mo pauli sa Pilipinas apan nauli na di ay ug tua ni uli sa iyahang laki nga wa man mo suporta kuno niya. Okay. Now, of course, no, I think mama man na nimo and pwede gina nimong masturyahan, kumprantahan na lang, suryahin na lang, and nga nakahibaw ka, no, and unsa iyahang plano, asad takabaw good nga, unsa po iyahang rason. And then, pangutan na po siya, kaya di man siya pwede mulimod sa iyahang mga obligasyon din nimo o sa iyahang pamilya and may nang makahibaw po ang imuhang papa kabahin anang mga nahitabo nimo ha o sa inyong pamilya. Ikaduhang pangutana, pwede ba nako makasuhan na akong inahan sa paghunong niya og suporta nako nga mag 18 years old pa man ko kay gusto kong makabaws ni mama kay lagot na kaayo ko. Okay. Now, pwede gina nimo makasuhan kung nakay enough proof nga nakigpuyo gyud siya laing laki. Ato man ginang nahisgutan no nga basta ingon ana ang iyahag yung kaso nga pwede nato mapasaka niya is kasong adultery. Kay minyo man ang imuhang mama unya na siya'y obligasyon no nga ninyo og sa imuhang papa og sa imuhang pamilya. So ato ang kanang tan-awon so pangutan-a siya. Ikatulong pangutana, wala pa mahibaw ang ako ang papa nga niya na di ay sa Pilipinas ang akong mama na uli na. Unsa may angay buhaton sa akong amahan. Inigkahibaw niya kay kasado man silang mama. Kana siya padisidira gyud na sila sa iyamuhang papa kay ilaha man ang relasyon no ila man ang kaminyoon. Si papa nimo mo'y padisidira kung unsay iyahang plano ngadto sa imuhang mama. Ang importante is kibaw in town ng imuhang papa nga nauli na in town ng iyahang pinalanggang asawang perting bapaha ug didto days laing laki nakigpuyo og nimpauli. From there, siguro hisgutan nila no unsa gyud plano nila silahang kaminyoon no. Ikaupat ug katapusang pangutana, daghan sila og selfie ni mama nga sweet kaayo uban ang iyahang laki sa lain niyang FB account. Unsa may angay i-action ani kung pasakahan siya og kaso ni papa, ligon bang ebidensya kining akong gipa-screenshot nga selfie nila. Okay, i-screenshot na ang tibuok nimo nga sa imuhang laptop no nga makita gyud ang URL nga iyahag gyud ng Facebook account. Unya kung mas maayo ganig na ay pizza kung kanus ana gi-post ang kanang maong mga picture sa imuhang mama, dili ko makaingon nga kana lang alone mao na gyud nay kanang lig-on nga ebidensya nga ma-konbikto ang imuhang mama, pero magamit gyud na nimo para mo prove nga naa siya laing laki nga ngano makig-sweet man siya selfie ug laing laki nga dapat ang iyang ka-selfie imo mampapa ug kamo man unta nga imuhang pamilya. But like I said, decision gud na sa imuhang papa kung ikiha ba niya imuhang mama or
dili. Bottom line is, I think dapat inyo nang suryaan as a family, kay di man gud na siya kanang sayo, no? Nga decision, Queenie. Kay usahay that can lead nga magbuwag sila, mahuman ilang kaminyoon. Ang importante lang, kamong mga anak, no, maayo mo gihapog relasyon sa inyong mama, ug ang imong mama unta, no, padayon pug magpakamama ninyo, even if dili na siya mahimong asawa sa imong papa. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran.